Dahil kay nagkumpare pa naghinambugay. Sa Ah, ilang palabuhanay amahan. Sila, palabuhanay sa hambog. Palabuhanay sa hambog sa ilang amahan. Ingon ditong sa kami. "Pre, katong akong amigo, akong amahan, kuanto gobernador niya, akong apuhan senador." Siya, "Ah, kalayo ra na sa akong amahan ug akong apuhan." "Kay ngano man bay?" "Ang imong amahan gobernador pod, senador." "Di wa." "Unsa ba ilado to dinis tibok, dinis tibok Cebu, Labon, ilado kay to. Kay unsa man ito mama?" Siya, "Ang akong papa kargador. Ang akong lolo, Brad, ilan siya ko sa barangay Subo Basbas. Wa man gyud ko daog sigo sa usa lang kabuto, wa gyud butan nako." Ah, di siguro ilado. Nga na. Di siguro kay lado Basbas. "Uy, nga kung way nakailan ako. Nganong wa may butang nimo? Nga kamayo nimong tao, kabuutan nimo." Gadi mo ka, Brad. Taga Marigondon. Mao di. Mao, eh, di po diya. Kung sa may mabutar niya nga dili man siya taga dito. Askan ka laki. Brad, di ka kadaog, Brad. Ang kana imuha no paglansa niya dapita. Overstepping na.